torta sa tang igsuon. Okay, balay sa tang igsuon nga may gugmaon kay sa Ginoo. Oh. Iyang furniture. Good morning, Mama Mary. Hello, Ma. Hello. Ayan, hindot kayang balay. Napuno gyud sa imahe sa Ginoo. Hello Lord, ayan si Jesus, gibautismuhan ni San Juan Bautismo. Hello. Hello baby Jesus. Hello. Good morning. Good day. Ang tulo ka hari nga mihatag og gasa sa panahon nga ang Ginoo natawo. Yan, nagtalag mera. Dala, yang kwarta. Dara, yang kwarta. Di ba mag-chase man tagmani, dara, ibang collect niya mga sa mga kwarta sa anong panahon. Dili sa US na. Ay, US na siya.